Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 17. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. Gikan kang Abraham ngadto kang Haring David mao ang musunod nga kaliwatan. Abraham amahan ni Isaac, Isaac amahan ni Jacob, Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Juda amahan ni Perez ug ni Zerah, si Tamar ang ilang inahan. Perez amahan ni Hezron, Hezron amahan ni Aram, Aram amahan ni Aminadab, Aminadab amahan ni Naason, Naason amahan ni Salmon, Salmon amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Boaz amahan ni Obed, si Ruth ang iyang inahan. Obed amahan ni Jesse, Jesse amahan ni David nga hari. Gikan kang Haring David ngadto sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia mao ang musunod. Hari David amahan ni Solomon ang iyang inahan, asawa kanhi ni Urias. Solomon amahan ni Rehoboam, Rehoboam amahan ni Abias, Abias amahan ni Asa, Asa amahan ni Josaphat, Josaphat amahan ni Joram, Joram amahan ni Uzias, Uzias amahan ni Jotam, Jotam amahan ni Ahaz, Ahaz amahan ni Ezekias, Ezekias amahan ni Manases, Manases amahan ni Amon, Amon amahan ni Hosias, Hosias amahan ni Joaquin og sa iyang mga igsoon. Gikan sa pagkabihag sa Israelita ngadto sa Babylonia hangtod nga natawo ang Mesiyas mao ang musunod. Jeconias amahan ni Salatiel, Salatiel amahan ni Zerubabel, Zerubabel amahan ni Abiud, Abiud amahan ni Eliakim, Eliakim amahan ni Azor, Azor amahan ni Sadok, Sadok amahan ni Akim, Akim amahan ni Eliud, Eliud amahan ni Eleazar, Eleazar amahan ni Matan, Matan amahan ni Jacob, Jacob amahan ni Jose, Jose bana ni Maria nga mao inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may 14 ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David og 14 ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia og laing 14 ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga nataw ang Mesiyas. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami.
Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Wow.